Maayong buntag, mga kaigsuonan. Maayong buntag. Praise and thank God for this beautiful morning. Salamat sa praise and worship team sa pag-usher kanato karong puntuha nga diin ang ato ang kasing-kasing ug ang ato ang espiritu ready mo dawat sa pulong sa Dios. Ready ba, mga igsuon? Amen. Amen. Salamat sa Ginoo. Ato ang pakpakan siguro ang Dios no sa anindot nga mga alawiton nga ato ang naawit para kaniya. Mga igsuon, karong kabuntagon, maminaw kita sa pulong sa Ginoo, ato akining pagasugdan, pinaagi sa pagbasa sa iyahang mga pulong. Kung naa kamoy Biblia, makita nato ang pulong sa Dios sa Efeso, Kapitulo 3, versikulo 14 hangtod 21. 14 hangtod 21. Mubasa ako, kamo musunod kanako sa hilom lamang nga pamaagi. Tungod ni ining maong katarungan, ako magaluhod sa atubangan sa amahan, kang kinsa nagadawat og ngalan ang matag-usa ka banay sa langit ug sa yuta. Aron nga sumala sa kadagaya sa iyang himaya, itugot unta niya nga maligunan kamo sa gahom, pinaagi sa iyang espiritu, diha sa kinasuluran sa inyong pagkatao. Ug aron si Kristo magapuyo diha sa inyong mga kasing-kasing, pinaagi sa pagtuo. Aron kamo ingon nga mga pinagamot ug pinasukad diha sa gugma, makabaton og gahom sa pagsabot, uban sa tanang mga balaan, kun unsa ang gilapdon ug ang gitason ug ang kahabugon ug ang giladmon ug sa pag-ila sa gugma ni Kristo nga nagalabaw sa tanang kinaadman aron mapuno kamo sa bug-os nga kahupnganan sa Dios. Ug kaniya nga pinaagi ang sa gahom nga nagalihok sa sulod kanato arang makahimo sa tanang mga butang sa sukod nga labaw pagayod kadaghan kaysa atong arang mapangayo o mahuna-huna. Kaniya maanaa ang himaya diha sa iglesia ug diha kang Kristo Jesus ngadto sa tanang mga kaliwatan hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Dios magapanalangin sa iyahang pulong nga atong gibasa karong kabuntagon. Adunay pangutana si Ginoong Jesus nga iyang gipangutana kay Bartolomeo sa Marcos Kapitulo 10. 51. Mao kini ang pangutana ni Ginoong Jesus kaniya. Unsa may gusto mong buhaton ko alang kanimo? Mao ni siya ang usa ka paborito gayud nato nga pangutana. Lord, or si Jesus mo'y mangutana, dong, day, unsa man gyoy gusto mong buhaton ko alang kanimo? Ato ang pagbasa niini or panlantaw ani nga istorya or pangutana ni Jesus murag, genie in a bottle. Kung unsay ako ang tanan gusto pangandoy sa kinabuhi, tubagon ni Ginoong Jesus. Apan, mga igsuon, kabalo ba mo nga kini nga pangutana dili ni siya genie in a bottle kind of a question. Nga kung unsay imong pangandoy sa kinabuhi, saway pangutana-pangutana o saway paglalis-lalis, diretso ihatag sa Ginoo. Adunay katuyuan gayud ang Dios nganong gipangutana kini niya kay Bartimeus. Nakarong kabuntagon mga igsuon, mao kini ang ato ang pagaistoryahan. Gitutuluhan nato ang pagwali nato karong kabuntagon nga puno sa kahupnganan sa Dios, puno sa kahupnganan sa Dios. Ug ipangutana usab kun kini nako kaninyo karong kabuntagon. Lantawa ang inyong kasing-kasing, lantawa ang inyong kagustuhan ug pangandoy karong kabuntaga. Unsa may imong gusto? Unsa man gyoy imong gipangandoy samtang galingkod ka diha? Naminaw kanako kabalo ko nga naa kay gipangandoy sa imong kinabuhi. Unsa man kini?
ug unsaon mampud nato pagsigurado nga kini nga kagustuhan nahiuyon sa kagustuhan usab sa Dios aron makasigurado kita nga tubagon gayud sa Dios kining atong pangandoy. Na mga igsuon, karong si Manaha, naay usa ka truckman, no? Kaila man tag-unsay truckman, no? Nga nangandoy pud siya, nga mahimo siyang full-fledged driver. No? Ma-promote pud in tawon, gikan sa truckman, mahimong driver. Apan siguro, kay ang iyahang amo o ang iyahang driver, murag istrikto man, dili man siguro siya pasagdan lang nga mo drive diretso-diretso, iyahang gikuha ang yawi sa iyahang driver nga wala siya mananghid. Samtang ang iyahang driver didto naningil sa mga utanon nga ilahang baligya sa ilahang truck, iyang gikuha ang yawi, iyang gipaandar ang sakyanan ug iyahang gisulayan og drive, mubalhin siya pikas nga parkinganan. Ang nahitabo karon, imbis iyahang tumban ang brake aron siguro masakto ang iyahang pagpadagan, nakapirmira na siya, ang iya mang gitumban kay ang gasolinador. Gikan sa asa siya gapundo, nidagan ug kusog ang iyahang sakyanan, misaka sa humps unya ni sulod diretso head first sa butika sa akong mama didto sa amo ang bukid. Guba ang atubangan nga mga aparador nga naa didto ang baligya sa ako ang inahan ug at least upat ka buok angol or nasandan. Duha, most likely ang duha giobserbahan. Ang usa gyud kay naabot gyud sa hospital pag umangkon sa amo ang tigbantay unya gitahi og pila kadaghan nga tahi ang iyang tiil. Tungod kay adunay pangandoy ang truckman nga mahimo siyang driver. Mga igsuon, wala may sayop sa pagpangandoy. Dili man sayop nga kita aduna tay gusto nga makabot sa kinabuhi. Apan isip Kristohanon, kining mga pangandoy nato, aduna ni siya'y consequence sa ato ang Kristohanong kinabuhi. Nga diin sa imuhang pagpangandoy sa mga butang ba, sitwasyon ba, or sa ato abang trabaho or sa ato ang mga business, kini ba adunay katuyuan nga makapahimaya gayod sa Dios. But then, it's not only to the glory of God, kay kung ang usa ka Kristohanon makapahimaya sa Dios, naaman diha ang atong kalipay ug pagkatagbaw sa kinabuhi. Mga igsuon, atong lantawon si Pablo. Kay si Pablo, aduna pod siya'y kusog kaayo or lawom kaayo nga pangandoy sa kinabuhi. Maubitaw nga ang sinugdan ni ining atong gibasa nga bersikulo, nagampo gayod si Pablo sa kinasuluran sa iyang kasing-kasing ug nangandoy pod si Pablo. Kung mulantaw kita, si Pablo adunay pangandoy, aduna siya'y kagustuhan nga mao ang paglambo sa simbahan. Sa bersikulo 8, no, review ni siya last week, mao bitaw nangabudlay si Pablo, igawali niya ngadto sa mga hintil ang dili matungkad nga bahandi ni Kristo. Grabe gyud. Mao ni ang pangandoy ni Pablo nga kita, ikaw ug ako, ato ang matagamtaman ug atong mahibaluan nga aduna kitay bahandi nga dili matugkad. So bisan og kanang igo lang gyud matugkad, pero lawom gyud kini siya nga bahandi. Mao ni ang pagpangabudlay og pangandoy ni Pablo nga gustos niya nga mapahayag sa pagpahayag ngadto sa tanang tawo kung unsa ang laraw sa misteryo nga sa una wala nahibaluan sa mga Old Testament believers nga karon tungod sa kinabuhi, pag-antos, kamatayon o pagkabanhaw ni Ginoong Hesus, naabli na o nasabtan na nato. Maubitong napriso siya,
kay mao man ni iyahang pangandoy. Ug ang katuyuan gyud niini mga igsuon naa sa bersikulo 12 nga diha kaniya makabaton or nakabaton kitag kaisog pagsalig sa pagduol sa Dios pinaagi sa atong pagtuo kaniya. So grabe nga pangabudlay ni Pablo. Ang gusto niya nga mahitabo nga ikaw ug ako nga magtutuo ni Ginoong Hesus makakita or makabaton og kaisog nga sama kaniya. Di mahadlok, mapriso man, kulatahon man, mamatay man sa pagwali sa bahandi sa Dios ug aduna kitay pagsalig nga moduol kang Kristo Hesus. So maunang nagampo si Pablo. Maupod kini ang akong pagampo. Nga mangandoy kamo sa akong pangandoy. Mao ni gisulti ni Pablo. Nga ang inyuha pong pangandoy sa Kristohanong kinabuhi, in whatever form, sa inyo habang pagpanarbaho, sa inyong business, sa pag-eskwela, sa inyong pamilya, maura gihapon hiniusa ang atoang pangandoy nga kita mahimong maisog, kita mahimong masaligon sa pagduol sa Dios ug ang mga tawo nga gihatag sa Dios sa atong palibot mawalihan usab nato niining maayong balita ni Ginoong Hesus. Kay ngano man mga igsuon, adunay duha ka Dios nung buluhaton nga kung ang madagayaong kadato ni Kristo mabatunan na nato, atuan ang makinabuhi, atuan ang makaplagan pinaagi sa pag-abli sa balaang espiritu sa ato ang kaalamon. Adunay duha ka Dios nung buluhaton nga murisulta niini. Una, unsa man kini, duha ka Dios nung buluhaton. Una, ang halandong buluhaton sa pagampo. The noble acts of prayer. Si Pablo nag-ingon, tungod ni ining maong katarungan, ako magaluhod sa atubangan sa amahan, kang kinsa nagadawat og ngalan, ang matag usa ka banay sa langit ug sa yuta. Si Pablo nakasabot nga ang grasya sa Dios naghiusa gayud kanatong tanan. Maunang nagampo siya sa amahan para sa tanang tumutuo, sa tanang simbahan, regardless kung asa kagapuyo, unsay imong status sa kinabuhi, unsay imong gender, aron kita mahiusa diha sa Dios. Apan, nakahibalupod si Pablo nga God has both the intention nga panalanginan ang tanang mga tumutuo kang Ginoong Hesus. Regardless lagi kung asa kagapuyo, adunay intensyon ang Dios, but it's not merely an intention, aduna po'y gahom ang Dios nga siguraduhon gayud nga tanan makadawat sa panalangin sa Dios. It's not merely an intention, but the power to fulfill whatever intention nga naa ang Dios. Kay ang Dios gamhanan man. God has the intention of blessing you. Ilabi na sa kadtong madagayaon gayud nga panalangin nga naa na kanato. But it's not merely nga, huy, nangandoy ko nga mapanalanginan mo, kundili aduna gyoy gahom ang Dios nga mapanalanginan gyud ta. Kay siya puno man sa gahom, dili man mapugnan ang iyang pagkagamhanan. Apan, dili lang sa unsa-unsa nga mga pangandoy nimo or pangandoy nako. Aduna gayoy katuyuan ang intensyon sa Dios sa pagpanalangin kanimo. Naay duha ka butang niini nga gihisgutan si Pablo. Una, nga ikaw ug ako mutubo sa kinasuluran nato nga pagkatawo. Remember my friends, sigurado gyud ni siya, kung kinsa man ka sa una, matud pa sa pulong sa Dios, ikaw ug ako, sa una kita rebuilde sa Dios, makasasala pagayod kita.
Apan ang paghigugma sa Dios nahimong dayag ug klaro tungod kang Ginoong Hesus nga iyang gidemonstrar ang gugma sa Dios kanimo ug kanako nga bisan kita makasasala pa, rebuilde pa, namatay si Ginoong Hesus tungod kanato. Wala ta niya gihulat nga mahimong matarong kay dili man nato na pwede mabuhat sa panahon nga kita makasasala pa. Nagpakamatay si Ginoong Hesus didto sa cross aron ikaw ug ako pinaagi sa pagtuo kaniya tawagon ng anak sa Dios. Gwapo kay na siya nga kamatuoran. So in other words, gidawat ta ni Ginoong Hesus. Gidawat ta ni Ginoong Hesus tanang mga daot, tanang mga dunot nga naa kanato, gidawat ta ni Ginoong Hesus. There was an acceptance. But then there's not merely an acceptance. Wala lang nag-ingon si Jesus nga, oy, gidawat na tika. Wala nga, o pabilin lang ka diha. Gitagaan ta niya og dalan, direction, aron kita motubo. Nga di ta magpabilin adtong kinabuhi nga, magsige ra gihapog kapildi, magsige ra gihapog kasala. So duha ka klase nga pagtubo, direction towards growth, nga gusto ni Pablo nga matagamtaman nimo ug matagamtaman nako. Una, ang bersikulo 16 nag-ingon, itugot unta niya nga maligunan kamo sa gahom, pinaagi sa iyang espiritu, diha sa kinasuluran sa inyong pagkatawo, sa in English, towards the inner man. This prayer kay grabe kahilabihan nga confidence naa si Pablo diha kang Kristo nga bisan sa mga tag-as kaayo nga mga babag sa kinabuhi, mga lisod kaayo nga mga babag sa kinabuhi nga naa niining kinabuhia, nag-ingon si Pablo nga unta ikaw ug ako malig-on sa kinasuluran. Kay si Pablo mga igsuon nakabalo naman ta. He had different hurdles and obstacles in life. Kini nga mga obstacles, pagsulay, paglutos sa kinabuhi was an effort of the enemy to weaken the inner man, ang kinasuluran ni Pablo, aron siya mapugngan sa iyang pagwali sa pulong sa Dios. But then, the inner man, ang kinasuluran ni Pablo, was pressing on. Bisan sa pagpangulata, bisan sa pagpriso kaniya, wala natayog ang kinasuluran. Siguro ang gawas bunog diri, bunog diha, black eye diri, usa ka ngipon sa atubangan nahurot na siguro or usa na lay nabilin. Unsa man nga mga paglutos sa lawas ni Pablo, apan the inner man of Paul was so strong because of the power of the Holy Spirit that he kept pressing on even sa kamatayon, even in the face of death. He was not merely surviving, but he was thriving. Bisan atubangan sa persecution, there was joy, there was blessedness. Sulti si Pablo, be joyful, friends. Tuas prisuhan, liman ka. Mga igsoon, ikaw ug ako, daghan pod biya tag mga babag sa kinabuhi. Kung lantawon nimo na ay duha ka klase nga babag nga ginaatubang nato sa matag adlaw. Daghang klase-klaseng babag pero duha generally. Una, babag nga ang tuyo mao ang pagkabaldado nimo ug nako. Unsa man kini nga mga babag? These are hurdles that aim to incapacitate you. These are persecutions that are hurled at a believers, aiming to incapacitate our desire to follow the Lord. Daghan nato nga ang ato ang membro mismo sa pamilya, ang ato ang parents are telling us, do not go there. Ayaw pag tutuuan ng Biblia kay makabuang na. Not only family members, when you stand for who you are, people will call you nga, uy, baygot ka, bigot ka, no? Homophobic, racist,
Kung ikaw gatuo sa gospel, kung gatuo ka nga ang gibuhat sa Dios, lalaki lang gyud ug babayi, these are persecutions that the modern believers are experiencing right now. Pakaulawan ka sa imuhang trabahuan tungod kay ikaw gatuo sa gospel ni Ginoong Yesus. Some of us may not experience this. Kay naa pa man gyud ta sa dinhi sa Pilipinas nga dili pagyud ingon ana kadayag kining mga ideolohiya nga dili nato mahitsura. Apan kabalo ba mo nga ang atuang mga anak in the universities are facing these kinds of ideologies day in and day out. I've heard of a student sa Xavier nga kung mo introduce daw ka sa imuhang ngalan didto nga universidad, apilon na dapat nimo ang pronouns. No? Ako si ingon ani, no, si Bartolomeo, ang ako ang pronoun kay she ug her. In fact, adunay usa ka batan-on nga niduol gyud, pastor. What if hagbungon ko sa among maestro kay wala ko tuo sa ideology of the LGBTQ. So there's a threat, not merely to us, but even to our children that are in school. Babag kini mga igsuon nga ang tuyo maoy mabaldado ka sa imong pagwali sa pulong sa Ginoo o sa gospel ni Ginoong Yesus. But then, Paul is praying that your inner man will become strong. Pakaulawan man ta nila sa gawas. Kulatahon man ta nila nga mga tangtang ang atong mga ngipon. Apan ang ato ang kinasuluran mga igsuon, dili malinlang, dili mahadlok, kay tungod strong man kita, isog man kita, diha sa Dios kay gitagaan kitag kaisog, diha sa balaang espiritu. Ikaduha nga babag mga igsuon sa kinabuhi nga ikaw ug ako ga-experience sa matag adlaw, mao ang babag nga ang tuyo, mao ang pagkasalaag. Dili lang nga mabaldado ka sa pagsunod sa Dios, kundi masaag pud ka. Nga imbis mauni ang imong dalan, straight imong dalan nga gihatag sa Dios, nagtuyok-tuyok, nagliko-liko naman ka tungod kay daghan mang mga pagsulay, dining kalibutan na nga muhatag nato og pagkasalaag. These are hurdles that aims to distract. Mga setbacks sa kinabuhi that you experience due to kanang sidlak kaayo nga mga butang niining kinabuhi or mga tungod kay gusto ka nga mag-obey sa pulong sa Dios. Again, pugnan ka sa kinsamang mga tao, no? So, usahay wala o na-promote ka, dugay na nimong pangandoy, na-promote gyud ko. Apan tungod sa imuhang pagka-promote, nakalimot naman sa Ginoo. I'm sure daghan tag mga nailhan nga ingon ana. When your business prospers, praise God. Daghan sa atoa naka-eksperyensya og paglambo sa business, apan ang mga katauhan moingon naman or imong empleyado moingon naman nga unsa man ni si amo, busy naman kaayo, wala nay panahon sa Dios ug wala nay panahon sa amoa. Or ang imuhang anak mga igsuon nahimong naka-achieve og academic excellence, no? Gwapo kaayo. Pero tungod pod ni ana nahimong dako ang imuhang garbo, nakalimot ka nga ang kaalam sa Dios gikan kaniya dili diay ni tungod sa imong pagpaningkamot o sa hayrabapod nga nahimong excellent ang imuhang estudyante kay ikaw may gatubag sa iyang test paper. Aguroy. These are not merely, murag sayon ra siya lantawon, pero again, babag ni sa kinabuhi nga ikaw masalaag imbis street nga dalan ang gusto sa Dios kanatong tanan padulong nga kita makahimaya sa Dios, gatuyok-tuyok naman ta
kay nasalaag. But then again, the prayer of Paul that your inner man will be strengthened. Aron makasabot ka sa gusto gayud nga katuyuan sa Dios, nga bisan og unsay sidlak, diamante niining kinabuhia, dili nimo ikabaylo ang tinuod nga treasure, that is the Lord Jesus Christ. Nga bisan sa unsa pwede nimong ibaylo kana kung kana nakababag sa imuhang pagsalig ug pagtuo diha kang Ginoong Hesus. However lucrative those things are in this world, but if nahimo na siyang masaag ta, we can, without blinking, trade all that for the glory of God. That's the inner man. Our inner man will be strengthened. The prayer of Paul. Mga igsoon, not merely the inner man. Ang ikaduha, gusto ni Pablo that we are growing. Naigisulti din ang ligon nga kinasuluran, maghimo og maisugon nga mga disipulo diha sa Dios. That no matter the hurdles in life, we become strong in the Lord, nga dili kita mabaldado o dili kita masaag kay ligon man ang ato ang kinasuluran. Kadtong duha ka semana na nga miagi, kami tibuok sa pamilya nagsakit mi. Duha ka semana na wala na karon, so ay namog kahadlok kanako. Duha ka semana na miagi. Unya tungod kay naa lagi kining surge na pod, ning desisyon mi nga usa ka semana pahulay sa mi, dili sa mi manggawas, amo asang lantawon kung unsa bagyod ni, pero dili lang siguro magpa-testing, kay kung dili magpa-testing, di ka kabalo kung COVID bagyod na, no? Lahutay lang. Usahay ra ba nga kini bitawng magpuyo na kas imong panimalay nga dugay na kaayo? Diha na bitaw 5 ka adlaw lang gani, usa patong uban nga 14 ka adlaw. Daghan na kay kag una-unaon, dagag mosulod sa imong una-una ba? Ingon ani na lang bagyod ning kinabuhi. Unsa naman tong mga ministry, mga Bible study nako, akong mga buluwaton, pagkaburingan nagyod to a point nga kanang dali ka mairita. Kapoy biya pod sige higda, di nakakabaloon sa imong buhaton usa ka semana. Unya mag-away pagyud ang duha ka chikiting, no? Magsinunlugay, samo kayo. And oftentimes when we get distracted, we often think of ourselves, no, mahimong, kaluoy nako. We think of ourselves nga, pathetic kaayo ko, luuya man ni nako, unsa naman ni akong kinabuhi, ingon ani na lang ba pirmi. Nakauna-una mo mga ingon ana. Balik-balik naman ng kinabuhi. Nakalimot na mga, unsa ni, kanang kapoy naman ni, balik-balik, maurag yun, diri ra ba ko taman, Lord? Sometimes when we look at ourselves and we see how pathetic we are, makalimot ta nga naay ang Dios na ay katuyuan gihapon ni ining tanan. We forget, ako nakalimot ko nga ang biggest ministry that I have in this world is for my children. Gahuna-una ko sa dagkong mga ministry nga dili nako mahadtuan kay tungod dag sakit ko, luuya nako unsa naman ni way pulos akong kinabuhi. Nakalimot ko that they are there in front of me. Akong mga anak, akong asawa, and for that 1 week the Lord has given me 1 week to become a blessing to them, to pray for them, to teach them the word of God. Usahay magsugod bitaw taglantaw nga unsa ko kaluoy, unsa ko kaingon ani, mao na lang bagyod ni ang kinabuhi. Makalimot ta nga naa man di ay daghan gi-provide ang Ginoo graciously to us. We forget how to thank God. And this is exactly the prayer of Paul. That our inner man will be strengthened. Nga no matter unsa may magakahitabo sa kinabuhi, we will not get distracted. Dili ta mahimong baldado sa ato ang pagsalig ug pag-ministry kaniya para kaniya. Kay naaman ang Dios. Klaro man ang paglihok sa balaang espiritu. Our inner man is strengthened in the Lord. My friends, atuan ning hinamduman, we should never think how pathetic our lives are because we'll miss out the gracious provision
of the Lord for us, aron kita mahimong panalangin sa ubang mga katawhan. Ikaduha, mga igsuon, ang atoang pag-ampo sa Dios mo resulta kini sa atoang pagtubo sa pagsabot kabahin sa gugma ni Kristo. Verses 17 to 19. Maupod ni ang pangandoy ni Pablo para sa mga Kristohanon kanimo ug kanako. Niingon ang pulong sa Dios ug aron si Kristo magapuyo diha sa inyong mga kasing-kasing pinaagi sa pagtuo. Aron kamo ingon nga mga pinagamot ug pinasukad diha sa gugma, makabaton og gahom sa pagsabot, uban sa tanang mga balaan, kun unsa ang gilapdon o gitason ug ang kahabugon ug ang giladmon, ug sa pag-ila sa gugma ni Kristo nga nagalabaw sa tanang kinaadman. For Paul, this prayer of growth is not merely advancing a new knowledge, bag-o nga kasalabutan, a fresh revelation, no. But it's a deepening reflection, nagalalom, nagagamot, pinasukad diha sa realization of the love of God. In other words, ang imong eksperyensya sa gugma sa Dios, dili pa na mao, lawom kayo mga igsoon, lapad kayo ang gugma sa Dios, dili nato na matugkad ang gusto ug ang pangandoy ni Pablo nga ikaw ug ako mangandoy usab nga ato ang manggamot ta diha sa gugma sa Dios. You know why? Kini bitawng pag-angkla. Nganong mo angkla man ang usa ka barko? Nganong mo angkla man ang, for example, a cartographer. Kablo mo anang cartographer? Kanang mubuhat og mapa. Ilang angklahon na nila ang pagbuhat og mapa sa usa ka lugar. Sample, GCAF. Angkla nila diri sa GCAF. Asa sila moadto, magsugod na din sila drawing sa mapa. But the anchor is GCAF. Adto na pud sila sa east or sa west, sa north, sa south, and they would start to draw out maps. Nga naman, because they are to, it's like an adventure. Nga diin makita nimo, makabaton kag mga bag-o nga pananawon, uy, naadi ay gwapo kayo didto nga pananawon nga diring dapita sa west ka mo adto. The same thing, giangkla sa usa ka lugar nga dili matayog, dili magbalhin-balhin, aron solido, pulido ang pagbuhat sa mapa. The same thing with the love of Christ. It's dili man siya matungkad. Sumuangkla ka, diha kang Kristo, unya mo dive ka, mo saka ka didto sa taas, mo adto ka didto sa kilid, mo adto ka didtong dapita, nga dili ka again masalaag, kay daghan magbutang niining kalibutan, nga makasaag. No, mo dive ka ditong dapita. Uy, nakakita mang kagkwarta. Uy, daghan nagkwarta dinhing dapita ha. Uy, mong buyan dayon ang imuhang pag-angkla dito kang Ginoong Hesus, dito nakaskwarta, gatuyok-tuyok. But you need to go back because apil ang provision ni Lord, gold, silver, that can be part of the love of God for you and me. Na ay mga pagsulay, that can be part of the love of God. Pero di ka matayog kay nakaangkla man ka kang Ginoong Hesus. Now there's a man, his name is James Cook. He's one of the best, according to history, the best cartographer. Gabuhat og mapa. Nga sakay siya sa iyang barko, he went to different islands all over the world. Si Captain James Cook. Naggamit siya og duha ka butang, a sextant and a chronographer. In order to map out the world. Naabot siya sa Hawaii, naabot siya sa New Zealand, siya mo ay nakadiscover ani mga Polynesian Islands. Very beautiful kaayo nga mga islands iyahang na-discover. Not realizing nga hundreds of years before him, naa na di ay mga tawo pod nga ginganlan og mga Maori people. I think si The Rock is part of these people, the Maori people. That even before naabot si Captain James Cook, they are already there. Gasigi nagbiyahe sa dagat, bisag asa. Pero wala sila'y sextant or chronographer. They are only basing their journey to the North Star.
tanaw las bituon, especially the North Star, and it could direct them where to go, nga dili sila masaag because the North Star is stable, dili na siya motuyok. Ang axis sa kalibutan is straight to the North Star, nga bisag magtuyok-tuyok ang kalibutan, ang North Star would remain. Mao na ilang ginalantaw, so bisan asa sila moadto, di sila masaag sa kinabuhi or sa dagat. And they were able to go to different islands in the Polynesian Islands, even in Hawaii. Daghan kaayo og mga Maori people in those areas. In other words, mga igsoon, we are to anchor ourselves not in anything nga mauyog. We build our house not on the sand, sinking sand, but on the bedrock that is the Lord Jesus Christ. Nga bisan og asa ta moadto, makaplagan gihapon nato nga uy, kini nga butang gugma ni sa Dios. Karon na ako'y pagsulay, uy, nakaangkla ko kang Kristo, kini nga pagsulay gitugot ni sa Dios, gugma kini niya, dili ni gikan kang Satanas. Makabaton ako og kadaugan sa kinabuhi, again, dili ni siya nga ako, kundili kang Kristo kini. Nakaangkla ko sa gugma ni Jesus, and I will discover more of the love of Christ that is in me. It is only from Christ, and it will be for Christ. Amazing. Praise God. Mauni ang pag-ampo ni Pablo, nga we are to grow in the love of Christ, that whatever we experience in life, nakaangkla man ta sa gugma ni Jesus. Ang resulta, gugma ni Jesus. There's joy. Bisan sa pagsulay kay kabaluman ka nga dili ni nga kanang wala ni sa plano ni Jesus. Everything is in the plan of God. To God be the glory. And as a result, mga igsuon, kung naa kita'y maisugon nga kinasuluran tungod sa balaang espiritu, kung naa kita'y pagsabot o nakaangkla kita diha sa gugma ni Ginoong Jesus, the result, ang pagkapuno sa kahupnganan sa Dios, we will be filled with the fullness of God. Versikulo 19. Aron kamo, mapuno kamo sa bugos nga kahupnganan sa Dios. Unsa man kini, filled with the fullness of God. Again, is a supernatural grace of God that produces maturity in faith. Pagkahamtong sa ato ang kinabuhing Kristohanon. It is a life filled and led by the Spirit nga nag-turn away, nagtalikod sa sala, that hates sin and relishes the presence of God. Nangandoy kanunay sa presensya sa Dios. Is not merely a life filled with the Spirit, it is also a life of Christ-likeness. Kay tungod nakaangkla kita kang Ginoong Jesus, nahitsura pod kita, nasusama kita diha kang Ginoong Jesus, having the mind of Christ that produces humility, servanthood, sacrificial love for others. Tagaan kita sa Dios og a new creation mindset nga bisan niining kinabuhi nga puno sa kalibog, chaotic kaayo nga kinabuhi, discouraging life, we have a mindset filled with the fullness of God nga malipayon ta, madagayaon kita, manggihatagon kita, and hopeful in life because we are filled with the fullness of God. Puno sa kahupnganan sa Dios. Ug ang resulta ani mga igsuon, mao kini ang ikaduha nga Dios nung buluhaton, mao ang madagayaong buluhaton sa pagsimba. Worship. We talk about worship many times. I think this is the second most abused word. Number 1 is the word love. Second is worship. Kaya nga naman, many times we think of worship, mahitabo lang Domingo, kung mag-praise and worship. No? Kung dili man limbaut imong balhibo sa praise and worship, wala ko naka-worship. No. Worship is every day. It is a lifestyle. Whatever we do, whether we eat or drink, we do it all for the glory of God. Si Paul, in the prisuhan, he uttered words of worship. 20:21.
ug kaniya nga pinaagi sa gahom nga nagalihok sa sulod nato arang makahimo sa tanang mga butang. Sukod nga labaw pa gayud kadaghan kay sa atong arang mapangayo o mahuna-huna. Grabe no? Unsa ka madagayaon ang Dios nga ang ihang provision dili masukod sa ato ang panghuna-una. Urunsay atong pagpangayo, kaniya maanaa ang himaya diha sa iglesia ug diha kang Kristo Jesus ngadto sa tanang mga kaliwatan hangtod sa kahangturan. Amen. Pwede na ta manguli. No? Benediction naman. But this is the words of Paul in worship. Gasulat siya, kalit lang he burst out in worship because he was filled with the fullness of God. Kabantay mo ana usahay, nga puno kayo ka sa grasya ug pagpanalangin sa Dios, nga bisan gakwinta ka didtos daghang kwintahunon, nang labakas daghang labunon, mikalit lang ka og awit sa pag-awit ug pagsimba sa Dios. Bisag nagkaguliyang, grabe gihapon, nikalit lang, we burst out in worship because we are filled with the fullness of God. Mga igsuon, unsa man kini, pagkapuno sa kahupnganan sa Dios, it is an experiential knowledge of the unlimited power of God. Not just to an individual, but to the church. Mabatian gayud kini nato kung kita nahimong parte gayud, committed kita sa simbahan. Because there is never such a thing as a single Christian or nag-inusara nga Kristohanon. It is always in the fold of the church that we experience the magnanimous blessing of God. It's an experiential knowledge of the unlimited power of God. Nakabalog yung secure ka, in other words. Nganong mahadlok, mabalaka man ko sa unsay mahitabo sa akuan ni ining kinabuhi, gamhanan man akong Dios. You have that, not merely a knowledge, but an experience of it. Ug miresulta kini sa vivid nga understanding, klaro nga panghuna-una, nga kining tanan nga panalangin nga ihatag kanimo og kanato isip simbahan, padulong kini sa himaya sa Dios. Himaya sa Dios. Pero kabalo ba mo nga kung ang Dios mahimaya, naa diha ang ato ang pinakabug-os nga kalipay, because we are created for that. Gibuhat man ta sa Ginoo aron sa paghimaya kaniya. Unya, kung atuah ka nang ma-fulfill nga pinaagi sa atong kinabuhi na himaya gayud ang Dios, mao ka na ang pinakamalipayon, pinaka-satisfied, peaceful and restful kind of a life, because we are made to glorify God. Ma-enjoy ta mga igsuon. Dili na siya boring nga kinabuhi nga kanang mahimaya ka sa Dios. That's the happiest state of our life. The most blissful and joyful kind of a life when our lives is rooted in Christ, glorifying the Father in heaven. Mao kini ang pagkapuno sa kahupnganan sa Dios. Mga igsuon, ang tinguha sa pagkapuno sa presensya sa Dios. Maghatod ka nato sa kahamtong, tininuod nga kahamtong, o tininuod nga pagsimba sa Dios, nga dili lang Domingo mahitabo, kundili matag adlaw, matag minuto sa atong kinabuhi. We burst out in worship. We act out in worship. We live sacrificial kind of lives para sa himaya sa Dios. And that is the desire of Paul. Nga mahimo pod unta nato nga desire. So I ask you again this question. Unsa may imong pangandoy sa kinabuhi? And I hope and I pray nga ato ang pangandoy kay mapuno sa presensya sa kahupnganan sa Dios. Kay it's only in that fullness of God, the state of being filled with the fullness of God, that we experience the joyful, peaceful, satisfied kind of life kay nahimaya manato
ang Dios. Mag-ampo ta mga igsoon. Ginoong Dios, tabangi kami Lord, nga ang amo ang pangandoy, maangkla diha Ginoo sa pagkapuno sa kahupnganan sa imong presensya. I pray, O Lord, that we don't just ask. Dili lang mi mangandoy sa mga butang nga taphaw. Apan kini Ginoo, nakaangkla sa lawom gayud nga desire to please you, to know you, to love you, to walk in intimacy with the Lord Jesus Christ. Tabangi kami, Lord, nga mo mature kami, mutubo kami sa amo ang pagsimba diha kanimo, mutubo kami, Lord, sa among pagpangalagad diha kanimo. Help us to glorify you, because in glorifying you, we find joy, peace in this life. We thank you and we bless you. In the mighty name of Jesus, we pray. Amen. Amen. Atong palakpakan, atong Ginoo, mga igsoon.